Sige na huwag ka og gulay sa buhok na ato kung kuan. Ito nice. Hawa ni Enrique ba? Ayos dyan koy. Pagpalit og gel koy, kay gel na to na mong buhok. Mag-guwapo lang ito. Ito na nakakrayuna. Ay, kray. Sa Crayola o Koreana? Koreana. Nakaayos sa'yo. Mura na og Crayola. Ayun, lagi gilap tinabukbukan sa ni Habi. Ali na, kali na. Enrique, ali koy. I-flex na to imong buhok. Ay. Ay. Di wala na split in ba? Wala di ko yung split ends gan. Pero nag-dry siya sa tumoy. Ako siya tag ano kay. Hi, Beth. Pa-wash out na diha. Hello. Kasi mo na si? Si Grace nagtanaw. Ha? Pagupit ka, Beth. Pagupit ko, uy, kay nag-hairful akong hair. Order! Chest! And chest! Lumigaw, ano po ako? Sino na? Kuran ako. Enrique, bagong gupit. Kay Jego Salon. Ay na, thank you, Jego Salon, for my hair. Ina, uy. Ali, Dre. Ali, Dre, thank you kay Jego Salon. Ali, Enrique. Bukod, kay Enrique, dili magyaga-yaga. Ayun na, kay buhok na. Ibutan na diya. Obe, pa-short hair na put ko kay dry na sa tumoy. Pareha sa mong hair kay nice. PMB sa tumoy. Uy, ino lang dito patag ang buhok mo gitan. Alis dyan, Koy! Ilan ang butaan babon, oy. Ay, kalat na! Kuya, ang buhok bilis tungod, gikalat-kalat na ginoon. Ano, stress. Kara dyan si Enrique ay. Pareha, ragod-tagod. Dali na. Na thank you, Jego. Sige na. Gwapo kay kong buhok, Jego. Ano ba? Color ni siya sino kay ni siya mano. Ma, durian ba? Riban. Ma, durian. Dili na magong durian, tama na to. Pagkaon nag-rice diha. Pag puyo na dahil Enrique ha, kay mag-speller pa ba karon. Nag-live ko ba ba doon kay Enrique? Manama din pa pantay na sa likod. Ay, oh, bongga. Diba, pang masa lang itong gupit. Meron niya siya. Dali si mami. Dali mama. Dali na mama ni mo. Dali na yan. Ang gaan na good siya man. Tanggal ang mga ano, Kaya. mga bad spirit. Tanggal ang mga bad spirit sa kong buhok. Siligi ng salog, Koy! Ito ba, baduhon kaya kay Lula ba? Basta siyang book na gold. Ay, dito lang, tika. Thank you, Jego. Thank you, Diego. For my hair. Mani. Ah.
Bye guys. Okay, mag-reply patag PM.